May buntag, mga igsoon. Namahaw na mo. Duha ka oras ato misa okay ra kay namahaw naman. Amen. Sa atong unang pagbasa, mga igsoon, kani pahinumdum sa mga ginikanan nga naila paboritong anak nga mo'y gikasilagan sa uban mga anak kay hayag kaayo. Muna na si Jose ang bunso pinangga ni Jacob. Tahia nagsinina si Josera dili apil ang iyang mga igsoon uban. Muna gikasinahan hangtod nakahukom ang mga igsoon nga patyo nila si Jose apan wala matuman ang ilang laraw pagpatay hinunoa ilang gibaligya sa mga merchants hangtod na nadala siya ngadto sa Ehipto. Unya kay maka-interpret man siya og damgo kato nagdamgo ang hari ang paraon siyang nag-interpret natagaan siya mayong pwesto sa gingharian sa paraon nahimo siya administrator. Unya ang mga igsoon ni Jose nga nagbaligya kaniya sa mga merchants pag-uli dito sa ilaha miingon sila sa ilang amahan na si Jacob na gilapa sa hayop ang ilang igsoon nga si Jose patay na napertinggol-ana sa amahan ang iyang pinanggang anak. Pero si Jose ay dito na sa Ehipto, dito na sa palasyo sa hari sa umunang gitawag paraon. Nagkadto na mo Ehipto? Nagkadto na mo? Wa pa. Muadto ta karon September. Pag-ipon mo kay ato-ato ng unsa man Ehipto, unsa man Pyramid of Egypt, ato to bisitahon. So, nuabot ang gutom og ang Ehipto ang may katakos nga magbaligya sa pagkaon onya gay gutom naman to igsoon ni Jose no adto dito aron pagparitog pagkaon og nakita ni Jose ang iyang mga igsoon na pertinang ni mga maot na mga panadjod lisod ilang kinabuhi wa sila kaila ka Jose kay nindot naman ang barog ni Jose kay administrator naman siya, guwapo naman. Wa sila kaila pero si Jose nakaila kanila. Wanya masakit, no? Masakitan si Jose magtanaw siya mga igsoon pero naglagot siya, pero magpatigbabaw manggayod ang ila pagkabanagsuon. Kita magdumot kita magsuon magpatay kay nag-ilog sa kabilin sa ginikanan pero wa nila hunahuna na ang magsuon dapat magsuon gayud kaysa may magtinabangay ko dili magsuon usay naarapot sa ginikanan nanganong ilang mga anak nag-away-away nagkatibulaag dili magkasundo narapot sa ginikanan kay mga ginikanan dili ka mao udala sa ilang mga anak. Moto na hitabo mga igsoon hangtod sa tagaan naman ni Jose, no? Taga pregunta usay gingnan ni Jose na tagaan ta kamong pagkaon kung dalhon ninyo diri kanako ang iyong bunso, ang iyong youngest brother. Ingon ang mga igsoon hala patay tay tagabaan na taani ngano ato gibuhat to sa ato igsuon di ta kakaun-ani kay di man ato wa naman ato igsuon nagbasulay sila ato gibuhat sa ato igsuon tagabaan na taani wala na nahitabo na wa na madala onya sa dali na istorya nagka-reconcile rato sila kay niangkon ra si Jose nga siya ang ilang igsuon nga ilang gibaligya na unta patyon pero nakasulti si Benjamin kato sa kaigsuon na ayaw lang di nato patyon ni ato igsuon ba ya nato siya
ato lang siya ibaligya ngadto sa merchants. Ingon ana ni tabo mo nabuhi ra si Jose. O kahapon na istorya, nagka-reconcile sila, ang ginikana, nagkita-kita sila, perting hilak ni Jose, pagkikita sa yamahan, nga nagmahal ka niya, perti niya, gulgulang hiyak, hilak kayo sa tinuoray. Muna, kamura ba kay naayin usahay, dili patas ang iyong pagmahal sa iyong anak. During graduation, ang usa palitan sa SM, ang usa adto sa ukay-ukay, unfair man na ang taon. Kung ukay tanan, kung SM tanan, ano man ka, mga ginikanan po ng walay mga buot, wala mo, una-una sa pagbati sa anak. Una-una ang pagbati sa anak. Amen? So, mato na, mahigsoon, o nagkauli raman to sila, nagkabalikay sila. Muna karong kay himalatyo naman ang amahan na si Jacob, nuhangyo kang Jose, Jose pasaylua ang imong mga igsoon sa ilang gibuhat kanimo. Ngayon si Jose, ako naman sila gipasaylo. Ako sila tabangan. Tabangan ni Jose ang ilang mga pag-umangkon, ang iyang mga apo. Tabangan gayud ni Jose. Kabuutan ni Jose, no? Joseph the Dreamer, mo na siya. Ang istorya diha sa basahon ninyo, no? Naa sa Biblia mga igsoon. Nindot ka ng istorya o iyon na panalaminan. Maghatag ka niyong leksyon mga ginikanan. Wa may problema sa ginikanan na duharang anak, tolora kay may. Pero kanang 6, 8, 10, 12, di man kalikayan nga adunay paboritong anak. Kaya balo ka no, kisay mahimong paborito? Kanang anak na sige mo dool, mo gakos, mag I love you, mo kiss, kanang mo dool, kaya makig-istorya. Kaya namin mga anak na di man mo timbaya. Abot sa balay, di gani mag good evening, di gani magmano, di gani mag-bless. Namin mga anak yung anak. Pero kanang mo dool siya, makig-istorya, sa di pa mulakaw, magpaalam, mahimo siyang paboritong anak. Mausad, para mapaboritong anak kita sa Diyos, mapaboritong anak kita sa mahal na Birhen Maria, muduol gayod kita, makig-istorya kaniya, mag-I love you, Mama Mary, I love you, Mama ko, I love you, mag-duol gayod kita sa atong Ginong Diyos, sa atong mga pag-ampo, para mahimo kitang paboritong anak sa Diyos. Amen? Paborito ba kamo? Paborito kamo sa Ginoo? Oo naman. Sib babayanin. Butib mas. Paboritong anak kamo ni Mama Mary. Minahal, pinangga gayud kamo ni Mama Mary. Kay gasimba kamo kanunay o gikalawat ang lawas ug dugo sa iyang anak. Adto ta sa ebanghelyo mga igsoon. Ingon ang atong Ginoo, walay ulipon nga labaw siyang agalon. Walang tinun-an nga labaw siyang magtutudlo. So, gibutyag na karon hinay-hinay sa atong Ginoo na walay makalabaw sa Dios. Muyok po kayod kita sa Dios. Siyang atong magtutudlo nga tanan, siyang atong amo, siyang atong boss sa atong kinabuhi, na dili kita makalabaw bisan unsa pa nato kayaman, unsa pa nato kasikat, kabantog ning kalibutan, dili gayud kita makalabaw sa Dios. Amen. Ayaw ni huna-hunaan na bright ka mo, cum laude ka summa cum laude ka mo na mulabaw na ka mo sa Dios. Nakwartahan ka mo ng kalibutan na makalabaw ka mo sa dili, gayud katiting rakita sa atong Ginoo. Watay laban sa Dios. Mo nang kung magkasakit kita, muyon kita, dili nato basulon ang Dios. Muyon kita, Ginoo, kung mao kini ang akong pag-ambit sa kasakit sa imong anak, akong dawaton.
Uban kay masuko man. Ngano Ginoo ako nagkasakitan niya? Ngano nagka-cancer man ko Ginoo na sige makusimba? Ngano Ginoo kanang mga buwang-buwang wa niyo tagag ayaw tudlo iyang Ginoo. Ay ba mangumpisal, suko ako Ginoo, Pader, suko ako sa Dios, nahiubos ako Pader. Ngano makinsa man ka na mahiubos sa Dios? Kinsa man ka na mo question sa gahom sa Dios? Nakita mga binuhat raman sa Dios. Ang ato pangalyo po kita. Suko ako sa Ginoo, Pader, ngano ana mo kahimtang. Ako ginikanan sige away kasamok sa Ginoo pay gibasol. Ayaw basulan Dios. Ayaw. Pag-ampo Ginoo, tabangi kami, maayos kining tanan. Musamot man. Kadang dili nato dawaton ano abot sa atong kinabuhi, mga problema sa pamilya. Pag dili nato madawat musamot ang kabugat. Pero pag dawat nato mugaan, unya mohangyo pa kita sa Dios, Ginoo, tabangin taon kami. Maibsan kaning problema, mugaan-gaan ang among kahimtang. Ginoo, tabangin taon kami, Ginoo. Mamahal na Birhen Maria, hipo ang kasing-kasing sa akong ginikanan, sige man maglalis. Gamay-gamay ra lalis, gamay-gamay ra lalis. Ayaw na mga igsuon, si maglalis. Mag-istoryahay. Dialog. Ang dialog, dili lalis. Kay mamati man. Ang maglalis, dili mamati. Bagga ang ilang sulti ang asawa to bagon sa banag isulti pa di magkasinabot. Why grasya bisa sige patagdubina, sige pagdebosyon, pag abot nato sa ato panimalay anak kita. Why grasya gayud. Dialog magsabot unsay maayo buhaton mga anak. Istoryahon ang mga anak. Kaya mga anak pabadlong pod, di iso na ginikanan, pabadlong pang anak, samot gayon. Mag-unsa man ato debosyon, atong pag-ampo kung an ato practice sa pinimalay, iya ni Satanas. Magpuyo ka mo sa kangit-ngit. Muna ato i-practice ang atong gituuhan, ang kinaya sa mahal na Birhen, ang kinaya sa Dios, ato kini hinay-hinay i-practice. Amen? Para dali musulod ang grasya sa Dios. Kay kusamok, ano puyo diha? Satanas man. Unsa pagsulod sa grasya sa Dios? Na, strong ba yung Satanas? Powerful ba yung Satanas pod? Pero mas powerful ang atong Ginoo na atong dayigon og sangpiton sa atong kinabuhi. Mayon ang Ginoo, fight diha. Be strong. Be strong to say no. Yes for the Lord. Unya kanang giingon sa atong ebanghelyo nga kadto ato giistoryahan sa kangit-ngit, iistorya sa hayag. Katong ato giistoryahan sa tago, isinggit sa ato. Muna, kung ato ma-recall, ato balikan ang mga sambingay, no? Sa una, mga sambingay ang pamaagi ni Jesus sa paghatag og aral, lesson, mga mga aral sa Bisayana, mga lesson sa atong kinabuhi na ay pinaagi sa sambingay. Karon hayag na, di na pinaagi sa sambingay. Diretsahan na. Ang gingharian sa Dios sama sa gamay nga mustasa, sambingay man na. Karon hayag na ang dunay gingharian ng Dios. Dunay gingharian si Satanas, mga impierno. Kung kisay gusto sa gingharian sa Dios, musubay sa sigpit nga dalan. Antos, sakripisyo. Kato gusto ngadto sa impierno, hayag na, klaro na.
Nindot ang agianan, hayahay, na mo na kita kay gusto nato hayahay man. Gusto din naman tayo sakripisyo, na practice man taghayahay. Sa una, an mo tanaw TV, mo duol sa TV kay mo pindot. Mo sakripisyo kay mo adto man ka dito, pinduton mo ng TV. Karon gahigda-higda ka na diha, papislit-pislit ka na diha, nag-change ka na ng channel, volume na, hayahay. Hayahay na. Learn to sacrifice. Kamo mga ginikanan, praktisang inyong anak mo trabaho, mo sakripisyo. Kay mabot ang panahon na ang Ginoo mangayo ka natog sakripisyo. Are you ready to sacrifice for my kingdom? Kay dili baya lalim ang pagsunod sa atong Ginoo. Dili lalim. Ingon ang atong Ginoo, sa una makasalakag panapaw kung nanapaw jud ka. Pero karon huna-huna pa lang. Naghuna-huna ka pa lang sa usa ka babay nga mo nakita, naghuna-huna ka pa lang ng dautan, nakapanapaw ka na. Grabe ka na mga igsoon. Huna-huna pa lang. Sa unang pagpatay, sala. Ngipon sa ngipon, mata sa mata. Apan karon maghuna-huna ka pa lang og patyon mo kanang usa ka tawo, nakasala ka na. Patyo mo ng usa ka tawo sa imong kasing-kasing, nakasala ka na og pagpatay. Una bita usa ka amahan, na usa ka anak. Wa para ba ya anak? Unyang uyab kay adis-adis man. Way trabaho. Wa makatapos pag-eskwela, di jud mosugot ang ginikanan anak. Kaya ang ginikanan nangandoy man og maayong kaugmaon sa iyang anak. Unya the only nag-inusarang anak. Unya mo nang iuyab, di jud mosugot. Unya ang anak kay higugma man, be, usaon man na. Nahigugma man. Kung mao ang imo na pamanahon, pabuwagan di man jud mabuwag. Kay naghari mga gugma sa ambot unsay na sa tawan. Kung mauna yung pamanahon, wa. Ayaw na lang huna-huna na naapay ako anak. Nako imo ginikanan. But pasawat patyo niya. Patyo ya anak diri sa iyang pagbati. Nagmatinumanon man gayon. Wa man mamati sa ginikanan. Na ang ginikanan kanunay maggalantaw sa kaugmaon, kanunay maggalantaw sa kaayuhan sa anak, pero suwail man na anak pod. Nagmatinumanon siya, iya gisunod ang iyang gibati, gitaban. Kung sa isulti samahan, karon kay mibiya ka din panimalay, ayaw na isipan na ako imo amahan. Wa na ko'y anak. Gipatay niya. Gipatay niyang anak sa iyang pagbati. Nakapatay na siya. Karon pangutana. Nakabalik ba to anak nga nagtaban? Ang inahan, di man jud maanto sa inahan. Di jud nga kaya na iya pasagdan ni anak. Mag-communicate sila sekreto. Ma, kumusta si Papa? Suko pa Papa mo. Ayaw sa uli dire. Suko pa. Ma, kano sa makimingaw na ko sa inyong mapakimingaw. Ang inahan, di man jud makatago ang inahan sa iyang pagbati kay gikabaya kita sa ato inahan. Siya ba yung nag-antos nato? Siya ang naghimugso na inahan gayod sama ni Mama Mary na kanunay namati sa iyang mga anak nga adunay mga mulo sa kinabuhi. Muna hangtod na nanganak naan iya anak to monitor ng inahan, ang amahan wala na.
wala na. Monitor sa inahan ang sitwasyon sa iyang anak. Nung nanganak na, gusto jud ng inahan na makita iya apo, gusto jud na makita ng iyang anak na makaksya sa anak, uli na diri kay okay na ang papa mo. Madawat ka na anak, uli na diri uban sa imong bana. Nailad ang anak, uli ang anak. Pero wa pagod, wa pa jud to amahan, wa pa. O niya, dala-dala ang bata. Kampante siya kay gisulti sa inahana. Okay na. Pag-abot sa ila balay, diha man ang amahan sa sala. Pa, sige siya pa, tanaw ang amahan, sigad mata. O niya, apo mo pa, apo. Paghatag sa bata, nawaktag ang siga sa mata, gidawat ang bata, nutanaw sa bata, ingon siya, oy, kagwapo sa bata, liwat na ko, liwat na. Nahilom ang iyong kasakit tungod sa Santo Niño. Ino siya, bata, bata, ang bata, makalipay ba ang bata? Tungod sa bata, no? Kaya kuha pa ito bata na, ilabay ito sa bintana, no? Tungod sa bata. Wala ang power sa usa ka bata. Makahilom o samad sa kasing-kasing. Wala nga mahala ninyo ang inyong mga anak, disiplinaha o mahala. Kaya mo na ang gasas sa Dios na maghatag kalipay sa manag ti ayon. Amen. Mao na ang Santo Niño, mga igsuon, nga maghatag kanato o kalipay ang mga bata, maghatag kalipay gayod sa pamilya. Pagkanindot. Ang kaparat lang karon kay kanang interviewon ko sa kasal, pilay gusto rin yung anak, duhara pader. Duhara man. Napagkabibo ko na imong unom ka anak, 8 ka anak, pagkabibo ng pamilya anak, mga igsuon. Labi na kumabot tag 12, masamot ang kabibo, sige away ang mga bata. Pero pandag ko ana, happy big family. Mga ko na ba na pandag ko na, sunod-sunod ba, gagmay pa okay ba na? Pero antos gayon, kay grasya ka na sa Diyos. Muna sa Jacob 12 tribes of Israel. Usa ka to si Jose, muna ang liwat na ni Jacob. Muna ayaw mo mag-limit yung anak, mga igsuon. God will provide. Ayaw kaguol. Kay tabangan kita sa Diyos. Kami bitaw, 11 kabuok. O kung nagpil si nanay, iya, pare na anak. Kaya ma-appeal ba ko dito pagka sa 11, at least na usa ka nahimong pare, ako nagrasya ka na sa Dios. Ang uban ipang-abort pa, ang uban sus, ayaw gayud. Don't do it, no? Abortion is a mortal sin. Ayaw gayud din na buhata, kay mao na makapa-impierno kanato. Manido kita palihok. Gipili sa Dios ang Birhen Maria nga mahimong inahan sa iyang bugtong anak. Sa ingon ang mahal nga Birhen, mahimong taytayan sa grasya sa kaluwasan. Busa mangayo kita sa Dios sa atong mga panginahanglan sa pag-ingon sa pagama ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Sa pangama ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nagdumala sa atong simbahan, makaangkon unta sa birtud sa pagkamapamalandungon sa pulong sa Dios, aron mahibalo sila sa pagbasa sa mga timaan sa panahon. Makasabot ni ini ug magdasig sa tanang binunyagan sa pagsalmot sa hiniusang panaw, aron masinati sa tanan ang paghari sa Dios dinhi kanato. Magampo kita. Sa pangama ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, lokal ug nasyonal,
madasig sa panig-ingnan ni Maria, ug maningkamot sa pag-alagad, uban ang kaligdong, ug kamatinud-anon, aron mahimo silang kasaligan nga mga piniyalan sa gahom sa katawhan. Magampo kita. Santa Maria, Ginoo, pamatian kami. Pamatian kami. Makaamgo unta kitang tanan sa atong tahas sa pag-amping sa inahang kinaiyahan nga gipiyal ka nato sa Dios nga magbubuhat. Ug likayan nato ang pagdaot ug paghugaw-hugaw sa katubigan, kahanginan ug kayutaan. Magampo kita. Santa Maria, Santa Maria, Ginoo, pamatian kami. Makabaton unta og kalinaw ang matag pamilya ug mabugkos sila sa paghigugmaay ug pagampo diha sa banay. Mahimo unta ang banay nga lugar sa pag-umol sa maayong kinaiya ug pagtahod sa dignidad sa matag usa. Magampo kita. Sa pangamaan ni Santa Maria, Ginoo, pamatian kami. Anaa unta sa maayong kahimtang ang atong mga kaigsuonan nga nagtrabaho sa ubang mga nasod. Tahuron ang ilang dignidad ug hatagan makitawhanong pagtratar ug hustong suhol. Magampo kita. Sa pangamaan ni Santa Maria, Ginoo, pamatian kami. Makaangkon unta sa kaayuhan sa balatian ang atong mga kaigsuonang masakiton ug mahibalik sila sa ilang piskay nga panglawas. Magampo kita. Sa pangamaan ni Santa Maria, Ginoo, pamatian kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Venerable Teofilo Camumot, Obispo, ug Joel Chevalier, Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar sa mga santos. Magampo kita. Sa pangamaan ni Santa Maria, Ginoo, pamatian kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio, labi na sa atong mga gimahal, makasulod na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita. Sa pangamaan ni Santa Maria, Ginoo, pamatian kami. alang sa tong personal nga katuyuan sa hilom ato ipadangat ngadto sa atong Ginoo. Amahan, gikahimuot mo gayud ang pagpili sa mahal nga Birhen Maria nga mahimong inahan sa imong bugtong anak, uban sa iyang inahanong pangama, dawatang among mapag-ampo og hatagi kami sa mga grasya nga angay gayud kanamo pinagi sa iyang anak si Kristo among Ginoo. Amen. Amen.